Okay guys, mag-spray mi karon sa mong kasagingan des bukid guys ha. Oh, amo ang anaan og kanang habol kay mao ni siya ang spray nga gipalit ni Wing Wing Labad. Oh, among gi-sprayhan ang among mga palihog subscribe mo sa uy, patay, battery. Tanawa mga guara na imong medisina. Matay na sa aging tanaman, namatay na. Pisikan ni siya. Diri. Ay, kalimti diri diyon. Ay, patay ka guara. Layo ilaw. Okay. Ano siya ang spray nga gipalit ni Wing Wing Labad. Kalubiri na. Iwak pisan. Okay. Klaro gina ha. Nanti ate na abot to. Kiri to tabuni to. Bisa na angay kita islihan ni mani. Di na to malimtan. Sige, pag una sa kun kana di malimtan. Diara kuto ba? Hop, diara kuto. Ba? Sige mo sa kunahuna ko. Hop, pantay na. Ano ba? Ano si angay ang hunaon? Hop, dito, pantay dito. No. Hop, pantay na. Nang-spray mi guys kay og naay mababasa sa saging mamamatay makapil. Ba ako susultian nga dili, pwede isprayan naman. Diri. Asa man? Oh, okay. Bunan. Wop, bantay yun. Ito ta, guys. Oh, ari-ari mi guys. Padayon mi dili guys. Madayon mi ninyo gamay ha. Asa. Sirbol dili. Muni siya ron ang amuang kuan guys, ang amuang pang-spray sa kanaang mga sagbot sa among kasagingan. Oh, ipalit ni namong medisinaha sa sponsor ni Wing Wing Labad. Palihog niya subscribe siyang channel guys. Oh, kaya akong ibutang ang link sa description box. Palihog na niyo pag-click o pag-subscribe sa iyang channel nga Wing Wing Labad. Makalingaw sa kayo yung channel guys, kaya na ay mga lahi nga kuan, lahi siyang paglingaw na. Kasi nga dia.
Human na spray guys sa mo ang kasagingan. So karon sa semana amo ning balikon dire. So salamat kayo sa inyong pag-subscribe kanunay sa among channel. O ayaw mo kalimot pag kuan sa sponsor ni Wing Wing Labad. Hinaot sa kanunay inyo na siyang ma-subscribe kaya ako butang ang link sa description box. Hinaot na sa kanunay inyo siyang ma-subscribe pod ha. Okay, salamat. At ang inyo ang susunod na mong mga upload.